seekers, ayaw sa pag-scroll. Kung dugay na nimo nga pangandoy ang makaangkon og kaugalingong balay sa General Santos City. Basin mao na ni ang sign nga imong gihulat. Imagine this. Human sa imong trabaho, muli ka sa usa ka balay nga imo gyud. Wala nay renta nga kinahanglan bayaran matag bulan. Ang imong gibayad, investment na para sa kaugmaon sa imong pamilya. Introducing Lysandra Bria Homes Gensan, Alexa Single Firewall NRFO. For as low as 15,000 pesos reservation fee, pwede na ka magsugod sa imong home ownership journey. Ang monthly down payment kay around 11,775. Pwede na nimo ipadayon pinaagi sa bank financing nga adunay flexible payment terms. Mas nindot pagyud kay daghan kag freebies. Free water application fee, free bank charge, free title transfer processing, free HOA membership fee, free electrical application fee. Perfect kini para sa first-time home buyers, OFW nga gusto mag-invest, mga pamilya nga nangita og luwas ug peaceful nga komunidad, investors nga gusto og property sa nagatubo nga syudad sa General Santos. Ayaw hulata nga musaka na usab ang presyo. Ang balay nga imong tan-awon karon mahimong mas mahal na ugma. Message me today para mahatagan tika og free computation, site viewing schedule, ug tabangan tika sa proseso hangtod maangkon nimo ang imong dream home. I'm Michelle, your partner in journey of buying homes. Comment home or send me a PM now. And let's make your dream home in General Santos City a reality.